Yes, mayong buntag mga kauban. Kini si Peter G. Live kita karon diri sa Barangay Buhisan. Sa to ate pakita. Ayay. Wow. Ada nawang nawa. Mayong buntag mga kauban, ako si Peter D. Uban kaninyo sa dinhi sa Buhisan Elementary School. Ug atong siren ang latest updates sa padayong piniliay ning atong live coverage sa Breeze K23 sa My TV. Mao ni karon ang sitwasyon dire. Karong buntaga alas 8 pasado. Ning kabuntagon ang mga daghan ng abot-abot atong mga kaigsuonan. Nato sa ubos nga bahin sa eskwelahan sa Buhisan Elementary School kay kining ilang eskwelahan as bakilid nga bahin dito sa Buhisan. Ato ipakita ninyo kuha dito sa babaw nga bahin. Bakilid. Kuha sa babaw, lisod. Kuha dito nga bahin. Ang mga presinto. Sumusaka pa dito ang mga itong mga kaigsoon nga mabutar. Ato ipakita ni dire. Ako nakita dire ng mga senior citizen nga naghuwat. Ato inabi o si Mother dire. Mga na yung mga nagpwisto nga mga senior citizen o PWD. Nahawat silang turno na makasaka sila dito. Kaya puno ko man dito sa taas. Atong nga pangwatan on si Mother. Mother, mayong buntag kisa to nga nato? Si Lili Lasarte. Gahuwat mo sa Sa among bitasyon kanon kay nagano among yung kailangan mo na makaabot ni na naghangyo ba ang dami na anak ang amis ubos. sa to? Kanang naghangyo ba mi unta nga sa ubos ni mo kay dili na mamin kayo kalagkaw. Sa kalagkaw ba nga atong babaw. Paglisod mo saka dito. Maglisod big saka kay kami alam sa ubos. Ay pa sa ubos unta kay. Hangyo ta mo nga rin lamos ubos. Dali naman si kalagkaw. Unsa rasa makani abot dire? Kuan ko ganyan mga alas 7 pasado. Alas 7. Pasado. Puno pa dito sa taas, ulo ko makasaka. Puno pa. Wa ko makasaka kay kitasan lagi gyud ko. Mahadlo kay ko sa atakihon niya kasi magkuba. Bitaw. Salamat kay ma'am. Kita to nga na to ma'am. Si Lili Lasarte niya. Dagan sa kay salamat. Okay. Atong suwayag saka dito ang ilas pwisto. Kaya ko na sa babaw nga bahin dahil mga nagmander yung mga barangay tanod pag-assist sa mga botante. Usaka ta pila ni hagdanan. Usaka taas-taas gyud ang hagdanan. Doy buntis. Wa usaka ni balik. Sa mga nag-assist dire. Sakata. Taas nga hagdanan no. Asa na balik mo lagi mo. Napay. Lisod kaya diring sitwasyon gyud. Kay labi na sa mga sinisertin PWD. Maglisod kay taas kay hagdanan dire. Ako ipakita ninyo dire. Asa ang pwesto ang kuan? Asa kalinya ma, senior? Dito Mo na pwesto diri sa kuan PWD og mga PWD og kuan, sir. Kisay nga nato si Eric. Puno daghan pa kayo dito sa ubos naghuwat. Daghan. Puno kayo. Ang among linya sa mga senior na dito sa Obo, sir. Na dito nya PWD. Pero katong mga murag grabe ra gyud ka mga disabled, amo yung taga priority diri sad katong mga buta, katong mga kimpang na kayo. Maglisod sila saka dito.
tagaan mo chance ato ra sila dito kat wa may Makabutar sila ito sa ubos dili. makabutar. Apo dyan Tagaan mo dito? chance, oh. Maayo kay kita uban no, nagkuan pa daw galisod sila katasan ko sila saka. Oh. Ang katong di na gid mag-wheelchair na, di naman madadiri. Oo. Ato lang namo tagaan chance sa biso nga ato lang sa buta sa ubos. Ah. Salamat kayo, Sir Eric. Interview ta sa gawas ng Sa Gawlasan? Okay. Sige, manaawin na kay di ko na pwede maka-interview din, matot pa ni ma'am. Sige. Ato tatanaw ang sitwasyon dito sa baba, pero gilid ang tapag saka. Manaaw tag balik. Moto dito dapita ang sa senior citizen. Naay atong senior citizen nga gabi so saka. Doy kayo. Ta. Nih, ang dilag ko yung ating mga pitsyon na rin mabutar. Atong kuhaan road na interview ganina, doon ay 14,000 sa mga butante diri sa barangay Buhisan. Registered voter o ang atong pero ang atong incumbent na kapitan usa ray nila sir wa kay kulba ra nila sir diri o barangay captain kay wa man sa kontra wa ang ikabalakan ug dunay 11 ka mga konsehal nga nidagan sa SK dunay 7 wa sa kontra na nilansar mao ni sila sa mga kaisonan buhat silang turno musaka sila atong mga kaubang senior citizen mga PWD pero pangutan na dito gitugtan man noon sila naay uban nga digod kasaka tagaan sila sa nga puta makabota din sa boss so paagit alhon na siguro nila ang kuan diri baluta para makabotar sila ito mga kaiso ng sakas taas atong mga kaisonan ni assist atong mga pulis nagsige nagbahas-bahas diri pagbantay Mauna lang. Daghang salamat sa inyong pag-uban kanato ni atong live report. Mga kauban. Pag-uban sa pagpakabana, uban sa kalabuan kini si Peter G. Alang sa BSK 2023 sa My TV.
Tingali na. Asa matay? Kukurat na.